Sugod na sa sinulog kitang tanan mangpit senyor. Senyor kang lolo kini. Alangan kay kon man gud siya kanang dugay na ni siya ba nga nature spring nga. Mo na jud ni ang kataganan sa mga tao, mo jud ni ang imnon. Wanay lain nature spring. Balanghay, mawi akong dungog. Sayo na gipari sa pag-iog sa sulok. Pangatsi ko panampit, alang sa santo ninyo. Ihalat ang kinabuyaron, talipay ang ginoo. Tinulog, siya gitong usog. Hi, so we're here at our Nature Spring booth, the Sinulog Day 2020, to give light to our Responsiboto advocacy campaign. So what is Responsiboto? Responsiboto is basically a campaign spearheaded by Nature Spring to teach the public on how to segregate their PET bottles properly. Our PET bottles are 100% recyclable and really hope to teach everyone of their value that they can be recycled, upcycled, and downcycled, which is why we encourage everyone to join us in our Responsive Bottle Advocacy campaign to help build a sustainable future. Sugod na sa sinulog kitang tanan mangpit senyor. Because food is life, but water is lifer! Viva Pit Senyor! Senyor, oh pit senyor, kitang tanan mangpit senyor. Pit senyor, oh pit senyor, kitang tanan mangpit senyor. Big Senyor, andito tayo ngayon sa Sinulog, 2020. Inaanyahan namin ang mga bawat isa na tumulong sa aming segregation campaign. Senyor kang lolo kini. Bilang isang maging responsable sila sa kanilang pag-segregate. Senyor kang tatay gini, senyor kang nanay gini. Sudan ni balanghay, mawi akong dungog. Sayo na gipari sa pag-iog sa sulok. Pangatsi ko panampit, alang sa santo ninyo. Ihalat ang kinabuyaron, talipay ang ginoo.